Nanabo daday ko ani nga ako mga binuhian nga mga manok. Mao ni ako ang mga binuhian na anad kaayo ni sila basta imong tinangkupan sa gagmay pa aw anad ni sila hantud ikadagko. Nindot manggod ang mga tinangkupan sa gagmay pa kay ikadagko na nila dili sila mga idlas, anad sila nya mao na ni sila karon na nanagko na sila. Nya ang uban ani na nagpangitlog na. Ang mga laki ani nang hiniktan na ang uban, ang kaning uban wala pa nya gipantawran na lang nila mo og mga wingban. Diri sa bukid dili jud kalaayon basta naa kay mga kanang mga hayop kanang mamuhi-buhi lang jud ka ba dili jud kalaayon bisan pa og kanang ikawra nindot jud kayo ang bukid kay kanang linaw gid kaayo ni imong panghuna-huna og hapsay pod ang kamuyo nya pisko pod ang hangin sama ani karon nga bisag ako ra usa aw dili jud ko laayon kay naamang koy mga buhi o tan-awa ni ang uban ako mga manok hingipon pod aring ako ang kanang baboy ihas. Kaning baboy ihas pod nako sobra pod kaanad. Unya na kung unsa poy kaunon sa mga manok kaon pod siya, unsa poy kaunon ani akong baboy ihas, kaunon pod sa mga manok. Mao ni sila. Sawsaw ra ni sila. Andi gyud laay.